Nailad sila. Nako mga bago nga mga kagupa karon no, mga friends nako. Goods. Nata deres area nga atong i-zoom sa una no. Naro. Turong mga karniro si babo tanaw na ta dito. Goods kay goods. Kaya hangin kayo. Kaya pakita ninyo nga. Pero hindi gina siya makita gud na sa video sa TikTok na ko no. Kini siya. Kini siya nga banlag. Kini siya nga banlag ako pakita niyo sa screen. So mo ni siya pero hindi na to i-zoom dire area. So karon na kita dire. Karniro. Padog sila na yun. Kini siya diri nga banlag so perminti na to ni ma-zoom gikan dito. Kita niyo sa screen narang mga karniro. So kining mga karniro sus kuan kini sila sa ato ang kuano trending kini sila perminti sa ato ang TikTok. So ipakita ninyo mga trending na to ni TikTok ni sila mga artista ni. Abot na kita dire oh. Nindot pa kay view dire. Sila. Ito. Kini okay dako po ng karniro. Nailad sila. Tinga sila kay gitawag sila wadi am bahog day. Na prank. Nako mga bago nga mga kagupa karon no, mga friends nako. Goods. Daro ba to murag isog ani nanungag kita nako sa pag-zoom nako ba. Kini zero to murag dako kayo. Big boy. Okay ra bisig manungag ka, nabali na may musungay oh. Ay giputol dai. So mo na to bago nga mga amigo deres ka no, kawa. Okay ra mo? Be? Aper? Kasi banungag ka. Ay ba? Ay ba? Laki. Ay lang. Daghang laki oh. So okay na sila.